سعيد محمود توكالي الأزهري فليتفضل مشكور. Sama na yun, benda dia masakan mungkin salam, lagi orang sana kumapira masalah. Kita din kailangan ubatapan bagay sa panguya, takay kagitan na budi mamabuyata. Sabab si ko kaya taging ko to oras tano, na isya daw tala na ayat na pinakamapia, naging ko to akan betano si ko mga katiru Allah subhanahu wa ta'ala, aging ko sa Quran, mabetiya sir taniman to na ayat na pinakamapia sir tanu naging buto kapamamakinip taniman. Sa miyong tanu saya sa ayat na antap tanu naging buto punanal tanu si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Lagi na tiga karakan mo pag-study niyo hanggang yung dito sa Isra wal Mi'raj. Di tanong pa mag-usay na at yung mga bulitan na sila ni Tulang Zero na iman to na kaya daw naging kai dalig na suara sa gim kai pagriyan si Maulana Ibrahim kanta naman nagiging buto kabutiyan agni katir Allah subhanahu wa ta'ala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى ألكم الذكر وله الأنثى تلك إذا قسمة إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس ولقد جاءهم من ربهم الهدى أم للإنسان ما تمنى
فلله الآخرة والأولى. صدق الله العظيم. Sadaqallahul Azim. Oriano kini kita sa giyong buto para man Allah subhanahu wa ta'ala sunawan at yung mga niyan na insyaAllah ta'ala na imbero na Allah yung buta balas. Nabaya kang bala sertan ko na Allah subhanahu wa ta'ala nang budalan sa giyong buto ayatan. Kaya mata na sa Allah napigyan mo ta alif lam mim na giyong buto abot ang alif lam mim na adna pamamagayan ng Allah subhanahu wa ta'ala mapiyasi ulang ano pagkanag dia ayat anu nitero sa diyang buto programa tano sa ayat na kaligitano na suisa mabuko pakatitayan tanong doktor tano kalalayaman madang lang paguluan na niyan at sa mga ulama na paguluan na niyan at ng mga madrasa paguluan na niyan sa mga sisiskan sa giyang kanin na dahil Ordon, yung kaya Jordan na isa sa kanyang mga uunutan o mga murid di siya di sinanad sa giyang kanin Adarpa na ayat nyo ito ang mapumagusay niya ng naging buto ang mga betad ipitikong o Allah subhanahu wa ta'ala sa uri pa niyan agusok kalay argo kasebar kaya pakambuko o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na din sakat din inunta po magusero o diging kaya pakatitayan tanong si Dr. Abdul Rahman Abu Suni waliyatafaddal mashkura o ma'jura. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salawat dan Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga babayami, mga kakami, mga inami, mga pagariami, magampaganirong na punalamatan tanong sa Allah, sulang mo na bantungan na matatang padarkian. Tiyawfikan tanong niyan, napiakadarpat tanong niyan sa kaya kalilimod, kaya buntalian, na ipakarani si Allah ang gulalan, kapamanutulatan ko al-Isra wal Mi'raj. Hindi tanong si Allah balasan niyan, sulang-ulanguan, o miyakat pigil siya, nagusulanguan na miyakat tatayon to kasi agal pamigiran sa kaya pagunero, nagyang kaya tutandingan sabihan kaya halaka al-Quran Academy. Dasala kawarwar sabihan kaya riyakan pagriyakan na si Sheikh Abdul Hakim Al-Marawi. Nagyang kaya mga pagriyak na mga guru sabihan kaya halaka. Pagnaisi ko mga programa o mga ulamay yung salig. Nabalasan siran pala Allah subhanahu wa ta'ala kung mga panaguntaman nila na di sila narotos. Pag ikamaw ito mga urip ng Allah, mga riyami, mga babayami, mga kakami, mga inami, mga pagriyami. Naayam ya balo yasangan na kansiin aso kaya sayo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagusukya pakadarasan ng ginaw niyan abituin sa ragu na kambuko. Aro mabuin ni sabab wallahu subhanahu wa ta'ala. So kinibalas niya nun, at kinipangangapin niya nun sa giyang kanabituan sa Al-Isra wal Mi'raj. Sabab sa giyang kaya tunay ni ba na agama mangurip no Allah. Na aya pagilay naktan wala na aya
pagilain yan ko uri penian ukakuan yan ko apta yan na mapia na malala susurga na suka pakasabar yan nagusuka pa naguntaman niya gitu idit nilang no Allah so mga panaguntaman niyo mga panaguntaman tanong ugitan o kapanaguntaman o kakuatan o kuikis wataktan o Allah subhanahu wa ta'ala am hasibtum an tadkhulul jannah walamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum wa ya'lam as-sabirin upama tigu Allah na itatagong niyo asul dengan o surga ay padamanan niyan pamakasi ko mafu na upama na itatagong niyo ako niyo sumapiarkan abad nalawan niya na mapia ko surga para ke manusia ada pun mailai wallah ubinadarkan pun katukawi wallah subhanahu wa ta'ala atakadarkan mailai wallah subhanahu wa ta'ala wantaw nun rakano inya naguntaman nagumya kasabar samanan mauripun wallah gibsa dia kaya kasurga na pada pagilain wallah ta'ala naging mutuwa kapa kasabar tanong nagusto pala guntaman tanong gitu isak tanong na apian to na mga tapang apo po nagdruktan na baluitan wan dawan na iya Isra wal Mi'raj sa dia pangasabar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bisa dia mutuan to na ini na kaya pakasabaraw Allah subhanahu wa ta'ala atawan tanong subala suka pakasabaraw suka pakasabar na padsi ko mga say uli na pwede ko mga galbak di kediyang kasubalasian ayaw bumatawro na Allah subhanahu wa ta'ala namiyang gulaw la mga uripun Allah ta'ala asisagiyang mutamasa namiyatay subang pa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apo kebabayan niyan asakan yan supding pisaon o kapring asa o mga Quraish na muso mga kufar mga musyrik o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agitu sub kebabayan niya na bapayan na su Abu Talib. Adi nung salakaw na minirangan ro, anta kami tunduk siran. Asisa dia motuaragun. Na miya wapat pensupi na kebabayan niya na karuman niya na gitu suba iya Khadijah. Malongaman gede-gede dia motataman na kira ginawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inauna miyagintaw sa Rasulullah ay pun din sa kaito yan na upama kabanga din pamimikiran na mapapuno-puno ang mga alang upama kasi sagin na masatano na di makna arata ginawa manusia inimbawata na danyan minggak sa babusiya maiyan danyan miprout danyan katalo sa abi biyero na dinun sa lakaw na may topan na ginatapman winaiyan na miya kapamalibalay si kung mga luksyan, mga bapaiyan ama iyan na dato na miya katulog-tulog siram man na miya mawapat siram na si kung kaya pamilya niyan na miya man mawapat sukaruman niya na su Khadijah na gitu isu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam natungan na yasiyagad amargin mga uripin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Okay. Nasabab ko kapakatatayaw ng Allah subhanahu wa ta'ala. At kububayan niya ng buwatan to sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na bumatag kasakan niya ibituan sa khairul khalq. Pinakamapya si ulangwan ng mga kadid. Habibullah at kububayan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ini pangapi ng Allah ta'ala sa ngutwa tanto akakukarata ginaw niyan. Dia kana na duti mana mu'jizat. Abituan sa mu'jizatul Isra ang yang na al-Mi'raj. Ini balasun wallahu ta'ala napakapupasyon niyan. Napiakan dadalakaw niyan si sagyang utwa isa kakagagawi. Napiakasong yan si sa Palestine. Apun sa kanyan sa Hijaz. Ayamian sa Quran na tigwallah subhanalladhi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Subhana. Ngayon mapag-usita ka ng bukyo yung mga ulama talo sa mga sasangan mo.
Miyan nagipon sa Allah Ta'ala sa iyang kanan asubhana. Aya ini tafsir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kung iniisanon na aya ko na maanagyan kana subhana na tigyan na huwa tanzihullah an kulli su. Miyalu yan ang sigo kitab yakin ya Imam Al-Maturidi ya tafsir. Yang utu haditha miyalu yuaddilam ya kususala kauron. Na ayam yabmana yang utu subhana na sukun sukaang yasa wallah sa kanyan suka sutiyak wallah ulang-ulang wan amarsi kasipan. Ayam udah biasa butanusan na inugina na tigo mga ulama ipagam-paganayron aaluin wallah sa kana isa kasura. Agi mo to ayat nagiti pamakasan na ayat una nagi mo to isa kasura abitul sa Al-Isra. Nakagiya tigo mga ulama aapiaan tunaa inipansir sa pamikiran o Muslim na kanaw begitu sa Allah Ta'ala ang yasro sa Allah Ta'ala. Amay-amay na salang wa miya pikiro tao sa muto kaya pa naikaw Allah Ta'ala kung Rasulullah na piyakaw na ka Allah Ta'ala ang yasro sa Allah Subhanahu wa Ta'ala kasutis kanyan ang kompleto isipat. Ang yas ulang wa na marsi ka sipat na gumarsi ka kalibak. Na ayamanan niyan na suti su Allah Subhanahu wa Ta'ala kulangwan amarsi alladhi asra bi'abdihi askanyan supyaka pagisra iyan su oripnian laylan si kung isa kakagagawi dito su mas ating tanwa mitatabulu gagi mo to gawi iya kapag bubuko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min al-masjidil haram apun sa kanya sa masjidil haram ila al-masjidil aqsa nasumiyong sa kanya sa masjidil aqsa agina natitanong so matatago sa Palestine agina so ingad aron magmatatago so ingad mga pagaritan sa Gaza aya limo wallah aya dipunalamattan wallah na piyakan deug siran wallah subhanahu wa ta'ala oriyan umiyaka patagato sa 65 gawi miyaka labi saragun agi ka jidawa o mga Muslim aguso mga kufar ang mga Israeliya mga Yahudi nadakiran bagan wallahu ta'ala agiyan ko tuwa marataan niya tiran ko mga Muslim apuna seniran so mga Palestiniyo na mga taga Gaza sama pa nadakiran bagan wallahu subhanahu wa ta'ala na piyakadaag wallahu ta'ala so mga pagaritano sa Gaza mampan miyati mambu isu sa beriran kami akan lebih sarang. Liang man lagi mo tao mo kapakasabar. Nasa katano mambu naguguraw katano sa Allah sa sibon miya ka lebih saragun na katawanakan ang mga lakal limod abon miyan pas. Supang nitano mga pagritano sa Palestina. So pilker ke ba na ingat sa kay dunia ko mga Muslim. Na sumiyagad sa bulan na Ramadan. Nagyuraw ko ng mga Muslim at tabangan mo wallah sa mga pagarita ko sa Palestina. Na miyaka pamana tundug sa mga ulan-ulan na datarima wallah sa pangnitano sa magaan. Ugid na tipangatano wallah pakasabartano na oriyan o kaya pakasabartano na initabunian sa agiyang kaya Rajab. Sa pangnitano na oriyan terima. Yang kaya Rajab apansi ko mga ulan-ulan na kukurmatan wallahu ta'ala abituan sa paduko ulan-ulan na ashhurul hurum. Nasa sakaun wallah na kukurmatan wallah. Naknaw bamawatan awad na kaya sakawartan wallah at terima yan supang ni mga Muslim. Apakah dekaan yan sa mga pagaritan sa Palestine, Gaza na sabab ko kabarakat aging kaya ulan-ulan. Naknabay posible. Di ko kabagiro mga panganitano at pagilay no Allah Ta'ala agi mo pakapakasabartan. Na ino paninitago wallah sa giyang kaya ulan-ulan asi mapapadala magiyang kaya al-Isra wal Mi'raj asi sa giyang kagawin nanon o ikagupo lagu pito sa giyang kaya tunay ni ba na ulan-ulan balaging Raja baguso January palaya 27 na patagan mo na agi ka mo na piyaka dekesiran wallahu subhanahu wa ta'ala.
Atau nundak tanwi ida makagurok sagi yang utama sagitan rum di kipana hajudin ditan rum di kipana rawiin si Ramadan. Nah, mata na Allah Ta'ala na dinyan pagilang sa mga panganitan mampan ketalik sukap terima Allah Ta'ala ulit na terima niya. Terima niya. Nah, lagi yang kasabartan na terima Allah Ta'ala sa panganitan. Nah, dan yaro pantaman. Na ayatan da sa terima Allah sa panganitan. Na isusumpat ko mga pangani akna bagi mo kapakadeke mga pagalitan apakasaw pansiran wallahu taala sa gulalan sa tugro wallahu taala na piya kasaw siran wallahu taala na mielen yung mga Facebook yo mielen yung mga telebisyon yo piya gitutong wallahu taala Los Angeles di Amerika piya gitutong yan sa giyang uto akya tutungan wallahu taala naknaw ba alang-alang kaso apoy na si pun sa puro bilang sebutan taman iman to na so mga Yahudi mga Amerikano na diran sebutan na anak ya tutong ang anak ingdiran adiran kepada tama sa kaya puro manaman na odudan niran sa igna pupakan lagi mo to apoy na sumiyan titi ya ini tumiran ko ingin mga Muslim amya kalagi saragun ada sila nung panmasaksi sa tigdan adiran lapnas sa mapa nasiran na gamatay nasunju isa ka magigit madakla tanto walay at niya binasa sa kaya tutong akiran Allah subhanahu wa ta'ala naginan ni pinakamata ing mga Amerikano so mga papasangaran ni kapamismo nakatawan nila nagyan na Los Angeles so mga daturkan mga papasang ikang ka tunay ni ba asubay sa basketball nakatawan nila ng team Lakers ari mga maulan na naginan ni ingdiran na napiag itutong wallahu subhanahu wa ta'ala. Yan ay mu'jiza mauripun wallah. Siudatan usapan kalabog ipero manabitira. Na diyan kaya mu'jiza wallahu ta'ala ini beginian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Udina mu'jiza Rasulullah ini begiron wallahu subhanahu wa ta'ala. Nah mataganan ped mga mu'jizat ini bagi wallahu ta'ala ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aya kuna pinakamala ti mga ulama mu'jizat Rasulullah gina sa Quran lain to nakagiya sa mga mu'jizat ini bagi wallahu Rasulullah na aya kada kalanon na ayam yalang banatutul ugay na sa Quran na taman iman to na sisa tangan ng mga Muslim taman iman tu nasisan sa Quran mu'jiza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apia maka membesa suma papadan ino katawan niyo ada mga shay udah makatani mo sa Quran na ditanu sebutan na mga tao ada mga galbag ada mga kaadin wallah aditanu katawan na giyan mo hakikan yan katituan yan upama bu kada makaturun sa Quran ada mga shay sa nga dunia ada mga kaadin wallah sa nga dunia udah mater wallah ku Quran yan na ditanu katawan sa katituan yan atau na ibarat yan nah dagi-dagi nga na napitirutan wa ini binasa wallah sa nga mga Yahudi nagkukunami imposible ya binasa niya sila pansi kung tunay ni ba nasala kawawke naginan na tumatanad nanan ko wallah tumatanad nanan ko Quran wallah ti wallah wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu da matausi ko mga sundar wallah inun tanas kanya nakna bay posible ya padanan ko mga tantara na sundar wallah taala sibuyan da matau ko mga sundar wallah taala inun tanas kanya illa hu wa ma hiya illa dhikra lil bashar na daw tuwa inuntan na pananadum sa kumato ay manaan makatulog makatadum sumato nilay ni mga wasudjud yang gululoto nasi sa yung tuwa suldu pitugawi at yang gululoto na udi ko garibat na sudjud kaya pa din ang taapoy na miya ka declare agyan ka na mga Yahudi di Israel na piya ka langkap sa dunia amilitan sukatibuwa miya ka pamimigiran sila ay supira sa rasaya niran namanya kay isa kaya sa upigiran ko Allah subhanahu wa ta'ala gulalan wanto na iba na panabangyan ko mga Muslim dia ka na apo ya mielaitan
na dikiram pa su manusia kung sagot agya ka na apoy natutun niyan so aya ka pipigiraw no taw naknaw bebketutong atay andaw no ni pangapigir rakta no sa niya makanala building na bebpengatututong ya mga puro mga building aknaw mga kayo ka mga siminto mga sulit na miya nga tututong sa diran wala nga lang kagadibiran pa nila na yan yun sa lakaw na ududang sa na ben kumyarap nagya nga naig na benda makaparatiya ka noron sa upo magisita no na daptero rok tanoron sa suig dap ketutong aya katawan ng manusia na suig na ipupindir wapo uwing na sukuran na pitero yan asu ato na ini ba naig na ketutong aya sama na ya analyze ka nun nagya ko tuwa ini paman na inududiran ng mga ibu di na ipudiran ng mga ibu na ina penduwalaw tala kung gusto nila sa kera pura pugigiran nanto na idalil mau di penduwalaw tala nanti walaw tala si Quran wa idal biharu sujjirat ama yatigu wallah kasu mga kaludan napakakadigin wallah subhanahu wa ta'ala lani mga suju kaludan na napakakadigin wallah gitu itigtan mo agi bisa kaya Quran na sobrang sa ilmu mga scientist asya sirap ku sa ilmu hindi pa makatawan dia kana ig na aya ka ba sa mga scientist na mapapadala mo sa oxygen ag hydrogen na isa buy mablag ro sa gimo tadwa ka makamlag na suig na diri masa katuto api abot masubat amaranti alawan na katuto ag imo to ig na kana do imposible ya dia mo to ig tan igatigtan na gitu isa mala siya pan walaw tala sa katabiran kap katuto ata di isa gutan tan wala dia kan nato na ni ba na ig na tumatarima bisanan sa katuto na suragat so mga lawasay so mga ranaw na upo ka sa walaw tala dia mo to oxygen uli na hydrogen sa tadua so apaka tutumpukiran na terima sa katuto nga tibu mga scientist uli na mangulama siguro maka na yun ika pagkagagawa wallahu subhanahu wa ta'ala ato na yung mga padiyan apya makamamasa ka pagkagagawa wallahu subhanahu wa ta'ala nalagi na niya nga pilitan mo mga palaw sa nga prilibta at yan nga darpa hillside na inukiyap ito sa hillside lagi nga kili dagi kaya palaw lagi nga mga palaw pilitan sa nga bala-bala lagi nga ranaw git na nga Pilipinas uway pag-ugiyan nga yan ito na iba na dunia na miya kadagdag la palawa mililibot si mga ini ayakap kilatan ron na istarin ayakap kilatan ko palaw na magi-istidi ugid na kanaw bagito titu betadu palaw ato na niya sa Quran tibulaw tala wataral jibala tahsabuha jamidatan may lain katigu wala so mga palaw ay tarima kaon uli na ayatang kapakaon na detak na uli na ayatang kapakaon at tarima kaon na mag-istidi yung utapanaw wahiyya tamurru marra sahab agito ating wallahu ta'ala na sumasagumbat sa langit o kasasagumbat o gabon ay managib sa diya ka na palaw na pangabubakilitan no so hakika niyan na miya kagganggam bisa kapgabiro niya kapgabagiraw nakaiditan o kayo si Butia man wala subag ro pangileletan no saya kapilitan no na istidi. Uwi naknap man uboto imposible. Kay no. Api gyud mo tayo pa nakala suldo wala. Nagira miya ka turu betan to ang takap kuting riyan. Na tatatanda ka na katengo na mag-istidi. Nagira ko na di ka pa katigit na kuting ka na ka. Ha? Pagalin na ka tangi ni ba ka taman-taman na to kap kuting riyan. Ay kaya ako na istidi na tinuba ka na bumandar. Nakagi mo tatigtan mo to. Igira miya kaga na tanto ang muto kapgeting ra muto shay kapgataw gigi muto shay na kapili ang istidi lagi da muto tay ra muto tra ko dina muto ay gira tuman na miya ka bende sa muto kapudala winian na katengo na istidi ang muto kapgeting ra wa ka sa bulpin wa ka sa pinaka magaan a shay ato ni ba na mga kukubun na ile nga natantangin na lagi dumang istidi lagi na nagyang kanapalaw ka subrakan wa hiya tamurru marra sahab asakan na tigu Allah nama pamana sumasagembat sa lagi da tigu Allah o kasasagumbat to anto na iba na mga pala o di na pala na
Sama najib saja kan nagebun na benar kung ayakap kilatan urun na istidi istaring ketakna na kena bisa begitu. Kayak itu. Hirap ang bubatan inusarip man sama pia pamikiran. Na sumanga scientist na aya ileniran sa giyang kana na palaw na umani palaw na adna apoy sa giyang kana na sulbir. Yang ilay tanong sa mga telebisyon udna sa liga, udna sa personal, sa kanya kadurong na kailay. Personal, min betul ang tabukin. Miya kadurong na kailay sa personal, udi na min betul ang tapalaw. Nagyang mo tuwa, apo ya pupera ponro, lagi dulapot. Udi na lagi dusiminto aptuga, kumakadagad. Nah, pa mga bangan mo to pumimikiran na nasa kata na kasi kudarpa. Nang mo to gravity niya mo to kaya niya na. At imano nga magdagdag kung sa ano pa sa example. Yung mo to ako din na, ko din. Ay hirap din na sa mga ba isa bugas. Na andun ni kadiniyan na sabab sa mo to abel. Akabag lagi mo to abel lagu mo to igan dini. Nagkukuyong yan so lakabag mo to ako na apiap ni kapandir. Apiap ni kalay arga mo to ako din. Na basta kumidi na kukukubag mo to lakabir. Ay pada patragi ang bakuna ba matag apoy sun so puniga bu apoy ang matataguro o kasagtiro sa manusia na dito ya. Gitu tiktan wa kuna ba imposible ya tabad nagi mo tapanaw. Oy. Nagumialoy na nan si kwato na liban na Quran walau taala asikiran ini alo kulina ini walau taala so agama na deran tarima. Oy. Nasagtan ito niya rin masiyagi nga mala mas uli atas tagungan lagi sebagai matan mga gamisi. Dito mga uripan Allah Ta'ala adna mga syay mapapadalam si Quran api ang nakamamasa. Ditan no katawan ubatan no sabutan si kung atong niliban na pakasalian upang magbaga makatalihumas sa Quran wa Rasulullah. Ay ang pakasal o manusia na kanagod pangalayo. Dito yung katawan tan. Ugin na piyan ang tulrang tanong Quran surah Rasulullah na piyakan naik wallahu subhanahu wa ta'ala. Yang aplikasi niya. Ugin na hiya ta mu'jiza sa kaga na kaya pakapupasi wa wallahu ta'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam usul isa kakaligawi. Na upama ka adna kulaw la si kumasatan wa adna inusarya na shay. Nya masura sa Allah man. Nah, wadna mau saruta wa shay. Pada sa nga dunia na kanabuto pada mu'jiza uli nak kenal tu pada khariqul adat tiktan mutak kenal bertabiatu adat uli nak kenal bakal leman si adat antum na ibarat ya kepakai nang busu kawal na tingin na sa nabuman na miyag daw sa plane na 2 oras na siyok sa Manila 2 oras na siya Manila na dia ka mga plane iman to sa nga masatan o so peda na yung mga trak mga bebendes na umagdaw sa tao na kenal ba ito kaya mu'jiza o mamamirampay sigo ing da semua niyan sa magaan di lagi adna inusarian syai sa giyang kayo niya akan nalayaman ng mga tao agi mo kaya layaman nila agi mo takapugsaran ugin na sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa giyang utamasan niyan na da mga aeroplano da mga jet plane da mga tunin iba na mga syai kausarian ng pamasa nga dunia kapakasungyan sa giyang ito inged tunay na Palestine uli nagiya Masjidil Aqsa. Sisa dia mo tuan tunay ni nagiya pa may radyo wallahu ta'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namiya panutulukman apya kapag yan sa burak. Kata ni sa burak mga inam yo. Nabiya kana na burak. Namiya panutul sa kitab apya kada no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aya pada kekuatan usak manandawan. Ay kenapa nan lagi dupleno kagito na alo ano tuang ore. Agi mo taburak na sito kinwa siko, datan mo pan mataling mo makapigil. Sito sa ano nga mo. Kenapa si penduduk dunia? Ay mana sito kinwa wallahu subhanahu wa ta'ala kwanto nini na. Kawiyag-wiyag ko surga ada ka kawiyag-wiyag ko alungan na hari kiamat. Ini bagay wallahu ta'ala mo si Zat Rasulullah na piyaki kupasiwan yan sa surga amam pan anto nini na. Anto nini na yung tatigdan wa des kanyang bawa. Des kanyang bawa. Ano kakulit tanong, isa lautan. Nah, ayaman lagi ang taburak na pan sa tingtanong sa kekuatan uruan daawan. Nasukyat ko kami yung mga maranaw. Khas na kami kumamaranaw. Special na kumamaranaw. Ay daw kung makapanik sigo pada mga wala yung mga Arab. Uli na mga pada nasyon. Ubod na miyaliak nila na burak. Uwi na miyan ka na ado mo. Nareisyak na rawi. At dyan yung mga Malaysia. Kung siya sila na burak. Punta
lagi buku. So ko da pupapa. Ba na masar wa na mga walero pud sila. Ha? Sopan. Oh, niatan to aso ko so pud juga kay gurutan. Ay sak na ita di matur na so nile tao. Na gua ni kuwata ako, natama ni man to. Bagum dia ada mga dulan na niya kaya ko man sigo kaya misita ko walay. Ayaw lo mga lostan na guni na umani walay natatagol sa burak. Ginawa namin kalakay nga ko pa'y tawiran, ayaw nga laka-laka, nagyong oto apa. O tako da, katay pa kasi nga ngayon natan. Inok pa kasi nga kalay dupo energiyan. Na, lakaan na ka kong tapay ito, na nagtubong mga sa kuda. Bendangan ng tawalay ran. Na, tutuladan sa kuda at napapagyan, napakakukurunan na supot na, bubuli na bubay ako da. Matasibo. Diyan ko to, amiyado sa kitab. Na oriano kaya to kawi kung rupaan niyan na piyan na maran ng mga tao uli na manusia na malaw na sumranaw na meron pa ilan, ito na dilan tumiyulan sila kung mga lokstan na bundaw Allah lang na bibulan na sa mga pamanay mga inanyo mga pamanay, dumanay nila ay ini palakat sigo mga kalot at ang inyo lola ay asaribang launon ay sukurak na piro ay asaribang launon nakaliyo gumawa sa tulad na umurak na bida-bida at nakaulit na burak, at naburatwir na burak, at na korona niyan, at nakukuruna, at na kakayatan niya sa papagyan, at naulog niyan. Bila-bila sa niya ina yan, ropa na niya mong burak. Sama na naupa ka niya mong burak na datano magagay, batano maantok so tit merupa niya. Mapan piuraan na burak, na datano matanto so piura rupaan niyan kung kinitulad nun. Na aya lebih digagagay bamito na mga tao, mana na sumranaw kung kamu maranaw talo na suwallahu ta'ala miyadjang taburak o pa mga dita no gagagay bata no migruing ang taburak na lebih suwalla na subhan lebih suwalla na sutya di gagagaw akali banyan mitulad suwallahu subhanahu na sadya tawab kanagiwa iperupan yan itulad din suwalla na angya sero suwallahu subhanahu ta'ala at ida maantok suburak na ayap naging mo tuwa miyadul taburak gitu mau rin Allah ta'ala pada mga ilmu wa kekuatan sa biyang kanan ng tunay ni ba natutup. من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. Pun sa Masjidil Haram na sumyung sa Masjidil Aqsa, aginan so yakan barakat wallah so malilig taon. Mana dia kana na ingda Hijaz. Na malilig dia kana na mga ingda bitun sa Syam. Aya ingda Syam na ngaya miyalo ya Palestine, Syria, Lubnan, agugi Ordon. Aya kalalaman ni man to karamihan na Jordan. So sabad ko mga muarrikhin, mga panunutul, historical sa mga panunutul sa history. Na aya pada pupud-pud na inged na susapo to la lupa sa Iraq. Okay na aya mabagratutul na nga pata inged na gina ni bitul sa inged siya. Yang na inged Ordon na sanga ni mabumya mga pasal na uso mga pangiriniwa mga pedak na miya kapangadiru. Nah, ayat mana ini mau ripen walau ta'ala. Nah, ayat pihak kaurian walau ta'ala sadiang kaya ayat na tiguwala linuriyahu min ayatina. Anyan may laya tiguwala sa mga tanda amin. Anyan may laya sa mga tanda amin. Ayat mana pihak kawatan usan ang dawal. Nah, kenapa ayat pitir wala na anak kong yan na tiguwala may laya. Ayat pitir wala na anyan may laya sa mga tanda amin. Na ayam pada mga tanda wallahu subhanahu wa ta'ala na sumanga ala ko mga kaadunian. Laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Sad narating wallah amyay laynian sumanga tanda wallahu ta'ala mangala. Napad sa mga tanda wallah mala na susurga usi maraka. Yutimya si ko hadithu Muslim agi mo tatiw Rasulullah law ra'aytum ma ra'aytu la dhahiktum qalila wala bakaytum kathira. Watiw nabi umyay ni sumyay layakan na maka singa kanu sama itu, na maka guruk kanu sama lah. Jadi sabihan na narakan na tuman ya pihak kalak. Mas mala suka paka guruk ko tahu, adi suka paka singa yan naman pan may lain yan susurga. Wati gunabi may lain niyo. So yailayakan na maka singa kanu sama itu, na maka guruk kanu sama lah. Tigo mga sahabat niya na ya Rasulullah tu nabi singa lain. Dinaraitu jannata wan nar, na yailayakan surga usunaraka hadithana namanya panutul Muslim. Nah, dia mo tatintan wa pada sa mga tanda wala na sumanga laqad niyan na pada miyela yung Nabi sallallahu alaihi wasallam na su Jibril alaihi salam pada miyela niya na su Jibril lagu sumanga pada mga malaikat wallahu ta'ala mangala
Ayam yan sa Quran, natibullah wala qad ra'ahu nazlatan ukhra. Miyay niya konfirman su Jibril. Api yang sisa romantang tarjuma si kuantum ini iba na Quran na ayat ini mana ni aruna su Jibril alaihi salam. Ayat pensumang ala tafsir alima guru kata ibu mga syekh. Nah kata Suqatir Ibn Hajar. Di mana ya Ibn Hajar? Wa qad ittafaqat ar-riwayat allati ja'at fi tafsir qawlihi ta'ala ra'ahu. Yang pakat takon so antum ni ba na kaya pakatali mo mga tafsir. Agian kada na ayat niyay niyan atay niyay niyan. Ayat ko napaka mumuradan siya sa kanya ko so Jibril alaihi salam o titu arupa niyan. Asuki layo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lahu 600 janah adna 600 papakian. Ayakala ang utwa kadin wallahu ta'ala malaikat so Jibril alaihi salam na adi ko natibo na iba na mga pangungusay o dinamiyan sa kitab ay tafsir ko mga ayat wallahu ta'ala yung utang mga sandal Nabi sallallahu alaihi wasallam sa mga usay ng mga ulama aya ko na papak o Jibril alaihi salam na 600 kilo. Kudanan sa miya nga ilay wanto na iba na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tanda apiyak ilayron wallahu subhanahu wa ta'ala. Gina. Pada panapiya pamasa. O di na pada kekuatan sa tuma. Last na gid ni mo yo kami lang ang sura sa kanya. Ay mana nay no minito kala ka nagisi minito sa kanya Maulana Abdul Qahar. Apa kasupat ng sura sa hindi kami. Na ay mana niyan na pada sa kaya pangataya wallahu ta'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nasu Musa alaihi salam nagisiran ng mga bitira ya Allah. Ay pangasangan sila nga mga ulama tan, sira ni pangasangan ng mga panalagi usan siya. Ogit na nga subala sa ini bala sunwala sa kaya pakasabarian na gi paklas tanam na. So Musa nagibitire wala sa nga dunia. Ayam yan na alalaw na katawatan magi jebal to. Ogit na ayam yan na sisang to wadi. Sangi uta wadi. Na. Ini bitire wala so Musa na tune bitire na rin maguru. Fakhla na'alaik innaka bilwadi al-muqaddas itu. Innaka bilwadi al-muqaddas itu. Pangdaga tibu wala sa sinilas. Pangdaga sa talupa. Mata nasa kan nasisi ka sabi kaya wadi balintad suti der pa. Sama no tuna so Musa alaihi salam naman pandinyan min bitira so wala sabi nga dunia. Oh. Naso Nabi sallallahu alaihi wasallam na inimbitira wala. Sidin mo inimbitira sa langit. Uwi nakna bahagia ini bitira ni Musa na tika gitu na darpa wala. Nakna bahagia ini bitira yo. Allah su Rasulullah sa langit na tika gitu na darpa wala. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Rakanan langon wala. Na dan ya pananan adna kapalen yan nanan inadin na sallallahu ta'ala na makamumoy. Huwal awal sa kanini pagapagan. Na dita no to berapa inakal kay man to nagyato kawantan mo subsu mga akal tan na limiti subtubegani. Ada penat na wala sa langit, sa lupa, sa dunia, sa surga, sa neraka, sa walong na mawri. Rasulullah ta'ala na mawjud, makamumuya. Nah, so Allah na inimitira niya sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa langit. Ay mana mas special walau ta'ala sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ay di rum sa lakaw naknaba ya picture biar na pangdaga sa sinilas. Kaso Rasulullah na piya kada wala kuburak, tama sa kaya pakasumli ko surga na makachinilas. Makachinilas. Nagiti sa papakino mga ulama tanda. Dia mo tuan tunay iba na sinilas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na iman to na ipendekatiran ko mga tutubiran sa kilid dan kasi sa ulunian siya. Ada pun nasi ko mga ditarniran, ada pun nasi ko mga sisingiran. Oy. Walau alam na aya arat yung binabar tabarruk apmunro. Akabara ka mga ulama nakalo-kalo na makandedan lako mambusunto. Na aya mambuwa miyeli ang nari mga guru. Na igira adna tanda karo, bina adna karo. Na ba imposible apa kan dedan lakaw ko walau tanda sa ngayon. Mula lang sa kutakit ko nampay na ako agama da'wa o mitsu Allah subhanahu wa ta'ala kay baraka. Oy baraka gyud mo to anto na ni bana. Sinilas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adna man to mga lugunian ubi na adna mga tanda iyan iniguri so mga ulama ubi na mga ulama sa athar iman to na ira na iptutagiran si mga madrasa ubi na iptutagiran si kuanto na na mga ditar ubi na mga tutubatiktan dia pesi ako bumiyataman prilya ko niyong ya kasubra-subra sa kan may ko na bilong kalamban ng mga pagritan ng mga ulama siya ko buayata so lalaga kan ubi na
oras kanuron balasan kanu Allah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Masalubod ang iyong tagapagusad mo ta Dr. Tano makapantag sa iyong utapod ang mga titulan sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ang iyong ito kaya pakasagot ang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Gumali ka na ito ang yapang mo sa inyan. Sa malutanod pa makagod na ito ka undod gano'n siya pamuso mga pagaritan o magugayasiran na magano. So, kabaya sumul sa iyong matadar pa sa madrasa. Di na madrasa tanong na so kabaya sumul. Na at na speaker nagpapakaro ka ng panumang dulo. Portani na, di ka na sumana ginanapan. Kuhan. Susuldro, ang ano makadadaya? Kita doktor tano namigaga di man to opisina niya ni man. Blab kano iro kasi. Pagmana na kamo siyo. So di kami ko mga bangsa tano sisi sa gikeliyo kaya sumul kano. Di man na sumaluron mga babagar pa ni lab pa kaya pagpagaw palak sa baba. Na nasipatan niyo sa mga inaiwa papinik, kata yung pinik sila na ipangotod na na-offer nyo kiran so kotod ninyo upang mapaparo ka no. Na nagkapakain na yung front na dupa sa tanong buya sa tunong na trapal. Nakain na tanong bumihan, nagkito nila na trapal. Agoy sa na pumninamir ka no, mga bangsamin, kay kataya sumpataman nagyong kaya ikadwa kung mag-usir tanong na so mga isnagyo, hata nasisiyo ka no, gina ng mga isnagyo, uway, na nagkapa kaya di ka doon mag-isnag, ayaw mo ba na pagni, nagyong kutuwa, mababaloy mga tumanor sa gilgader pa, na natanor-tanor, di na ditanor bukot, at tanong, makukuhan na makukuhan tanong, naupinda no, na nanatagong na nububog tanong sa mga pupuntihan, hindi na ipraktis tanong na may kukuling tanong andi ang malapod ang kalungkuiran sa iyong kaya derpa at programan tanong na hindi doon ikoresi. Sa babraw na may ako kinatumbukan sa iyong daw sa iyong daw siya tanong na ninilin na gawa, hindi na baka na pamagagaw ang siya na magkira na sa may ito. Sa manyan na pagkatanunugun naging kain sa mamuko pakatitenta no area din kaya gurutan ni Sheikh Abdul Hakim Al-Marawi isa mangwes ko mangin padami sa giyang kaya darpa miser si sa giyang kaya Egypt amia kapasan mabu si sa Al-Azhar University ada sa Lakaw ki Sheikh Amir Husin Ulay. وليتفضل مشكورا ومعجورا. سيدنا Bapak Manusia nyartanu na sukasya basi pamilya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين الذي أرسل رسوله محمدا صلى الله عليه وسلم قدوة في كل شيء فكان نعم الزوج لأزواجه ونعم الأب لبناته ونعم الرحيم لأهل بيته. والحمد لله الذي جعل بيت النبي صلى الله عليه وسلم بيتا مملوءا بالمودة والرحمة وجعل لنا فيه أسوة حسنة في التعامل مع الزوجة والأبناء. نسألك يا ربنا أن ترزقنا التأشية به في كل أمور الحياة وتجعل بيتنا محل السكينة والبركة. آمين يا رب. والحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة الإيمان والإسلام
وأكمل لنا ديننا وجعل من آياته أن خلق لنا أزواجا لتسكن إليها وجعل بيننا مودة ورحمة ورزقنا بالذرية الصالحة التي تقر بها أعيننا. اللهم لك الحمد على نعمك التي لا تعد ولا تحصى. نسألك يا ربنا أن تجعل بيتنا بيت السكينة والمودة، وأن تؤلف بين قلوبنا، وتبارك لنا في أزواجنا وذرياتنا، وتجعلهم من المتقين إماما للمتقين. الحمد لله. Mengoripin Allah subhanahu wa ta'ala ayaw ito mapulmagusayang siin agiyang kutua makapantag sa agiyang kutua pamilya Rasulullah dito din yamanan yan na subuhin rakatan wallah pagukitan tanu ukaw yag tanu askan yang sulinto agama Islam aka pamilya Giang ka iya ka po pamilya mga uripin Allah subhanahu wa ta'ala si agama Islam na miya kadak-daklak kaya ano yaon si sa Quran na si sa hadis urian si kuda kanong panay kananian na kita rusan sa giyang kutua pumagusintan na pagampaganero na pwena na matanamis kanudangon ayamala na giyang ka iya Sheikh Tanu pagariak na si Sheikh Abdul Hakim sabab sa giyang kutua kapuya ganyan sa giyang ka iya datara iya mga kalilimon mga bibya agalabak nagugian ka iya mga guruak na damakandagirainon pagariakan uskadun kalamunawan niyo sa balasan tanurong Allah wala kurunam wala nilibaga ako mga uripin Allah subhanahu wa ta'ala so kapag pamilya si agama Islam na iya kadak-dakalawkit kapag ay manan yan na kakeswa at tanurong nagumuna sa satiman okay na bidero mga ulama aman la yudraku kullu kuding ka kagagalamon ganda pa kagyang kutua o kita kapto pamilya si Islam ay di nga man bagak langon kuding ka kagagaso sapul okit dali nga bagakan so satiman buntiman talutina tayo mga uripin Allah subhanahu wa ta'ala anto na si okita kapto pamilya sa giyang kutu ay mananian ng bulalan si kuwagamatan wagama Islam aganayron na dead na lawan niya na mapya ikapamilya na sudin sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayat pad ko mga prinsipyo niya pad ko mga ukitian na ayat din na ukit Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na titunian kung bakit tutayaan kebebayaan sa mga pamilya niya. Titunian kung ipaginuntulan sa mga pamilya niya. Ay ito sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ayat taman na kebebayain nagukipaginuntulan ano Nabi nagukapangatutaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kung pamilya niya na kanaba si ibu ay mananian kung pamikiran niya kataman ko anggaw taulawasyan na penggelaw ang pilay pamilya niyan akap kebebayan niyan kira. Gitu taman na babayaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko pamilya niyan. Ato na yung mga dalil agyang kaiya akap kebebaya Rasulullah nagbukas ayamanan niyan na kipaginuntulan ng Nabi kung mga ayamanan niyan na mga pamilya niyan malagit sukaruman niyan anta akagyang kuto ang mga buta niyan na isang nagyang kuto at tibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mami aloy sa hadis Tirmidhi at bitaru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli ayat tibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pinakamapiar kanu na supinakamapiar ko pamilya dan tarian lagi ang kultu minda waka sa liyong napakalilipatan nakaswemanan yan ng mga wata pakalilipatan nakasupamilyang ka diga dindawa diga di panunun su Islam sa liyong napakalilipatan nakasupamilyang ka dari ba toto una yung kada supamilyang ka na ubiso sa lakaw mga uripin Allah subhanahu wa ta'ala
Anto na panipad. Mga ukito Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adinian dikinjulunaan ko mga pamilya niya. Badi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nas kanian subitwan wallah sa uswatun hasan. Bawat uswatun hasan. Sekalian subrawatan. Kailangan na ayatan marawat. Ati Allah subhanahu wa ta'ala sa ibu Qur'anian. Aqul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum. Derwang kakiran hai Muhammad. Allah. Derwang kakiran hai Muhammad. Au kebabaya ya kuiran na unuti kaya. Nanti ni pagunutan tan mau kita kapu pamilya. Besu mga sabang di ay pagunutan tan na suo kita kapu pamilya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na uunutan wagyang kuto mga ukito kapu pamilya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na aya ibagay tan wallah nagyan kuto babayan. Ati wallah ako unitigiran na kebabayaan kusiran. Na kanaba ugita babaya ibagay tan wallah ay kadwa ibagay tanu na wayaghfir lakum dhunubakum. Perilaan yan sa mga dosa niyo. Perilaan na kana tigo Allah sa mga dosa niyo. So siran no tayo mananian na inunutan niran suko kita ka. Mga uri pa Allah subhanahu wa ta'ala. Na anto na po ni mga padaukit akab do pamilya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nagyan ko to at tigita nung malumanay. Titus kanian ko ay manalian na madamak ko pamilya niya. Titus kanian ko mapia ikapakidun na ko mga pamilya niya. Titus kanian ko ay manalian na sutigiran na daabon harsh, daabon matagas. Nabanian ay manalian sunga subaruman niyan. Nabanian ay manalian di perangiti, nabanian di ay manalian perandaga. Kain mo to andunay biya sa hadis. Bidaro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ma daraba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam syai'an qattun bi yadihi wala imra'atan wala khadiman. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya bisa kita na danian din mapranag sa mananian na saka taw buku pamilya niya. Danian laban niya pranag saka taw buku pamilya niya. Isanan ko mga mananian na Bukito Rasulullah sallallahu alaihi wasallam malagi kubai. Anta akak naba malagi kubai uli nagyang putwa mga khadim yan. Aya khadim nagyang putwa uri penian asa gyang putwa masira. Biyan dia sa hadis Abu Daud. Mga uri pun Allah subhanahu wa ta'ala mga doksa mga pagalian ng ulama. Padepan sa imanan yan na mga ukito Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pamilya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na Rasulullah na isas kanian aku hidup sa walay. Kenapa sekalian kagi sekalian na nabi sekalian na titulubya ka nabi wallah na ba sugal baksa walay na da ban yan meninggal ka. Rasulullah ayam ya alai na kana yakunu fi mihnati ahli fa idza hadarat as-salah kharaja ila as-salah. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na kanilidas kanian na pugubalian sa pamilya niya. Mamipi, mamaipas, apa dah mi alui, apa dah mafhum bagian kutu aki alu yaum. Biterwa Aisyah Rasulullah na gira mi akaw masawalay nandaan yan sunditar niyan ng gagana pekat kaniya. Beauty amanan niya na mga pedko mga sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nagugira at tigyan ang iyong mas waktu so Rasulullah na beliau na disimbayang makna apian tu na digelbekkan na gira piak bangan lagu si mga dato si mga baina ya mabiarkan wataran bina suka sumbayang nasi sawalay so mga dato na sudah tu adip sumbayang sama sikit akda aban yan uzur amaran yung sama sikit itu untuk kumala apa awin si dato ayaman nadar pa udah tu nak masjid nasubai nak walay nagupun sudah tu nasikma din jawalay meninggal dia baik mangori pun Allah subhanahu wa ta'ala anduna pa ni mga ukito Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dinian di kapamilya nagyuto supetuan sa emanan yan na tarbiyatul aulad sa emanan yan na
kapterbiang ka kuwata ka. Kipengdaun ka kuwata ka, si mga pipiyaw daw na. Na andunay niya mga pipiyaw daw na. Ano purpose mga pipiyaw daw na? Na din ang makalawan ay mananiyan na ketuan sa mga pipiyaw daw na sulin sunabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sulin sa agama tanong agama Islam. Asan kekuasyo niya maka pipiyaw daw na at di manggel bakwatatan. Datarian lagi ang buto yang mananiyan na tipendung kakuat ka si kapagadating ko mga luks. Si kapagadating yan ko pagarin yan. Si kapagadating yan ko yang mananiyan na mga ginawa iniyan. Na isaw tuan niya kapia-pia at tarbiya ay pengdaw sa giyang kutuang muriang hutan. Ada tarian manguna giyang kutua ki pengdaw kakuat ka. Giyang kutua apia maitus kanian na dingkas kanian iman dao antaway miya dindir kanian. Antaway magayron sa rizki, antay pagkakan, antay pagkainunan, ando pun sa mga luksiyan, anto na isabab pati yung yagiran. Benar ko may ito, na kung mas oras, pagkalanta si pamikiran. Kaso Islam, na ipagkalanta sa ng pamikiran. Sa kabaya, makalanta sa pamikiran yan. Kung kabaya kalok, sa suwata ka na makalanta sa pamikiran yan, nandawang kakwa agama. Kaso agama, na ipagkalanta sa pamikiran mga urut. Datarian nagyang kuto at ipagdaw na kaun. Sa giyang kuto yung mananiyan na akhlaq. Mga pipiya ulaw-ula. So yung mananiyan na mga pipiya agalabak. Na isa panala na yung mananiyan na magagaloy at ang mong jawabdan. Responsibility tanong. Kasi kung mga matatanong, ay ipagdaw tanong kiran sumabiya. Di kiran ipangunod nagyang kuto marata. Datarian nagyang kuto wataka. Amiripot. Napsi pariga. Tiga di priripot. Kamarata so kapriripot. Datarian nagyang kuto yung mananiyan na mga pada mga rarata agalabak. Keswawata sa niyo na kinakalan na kisaparon mo ito. Wanaw kita kisaparon na kaw. Di na so mga rarata katiro at kesukatian sa niyo. Asak na ikikidya ko nagira na miya sukatian na marata katiro sa niyo. Lagi akong pagaliw sa wala isiko sumbi tanugawi at takapatagawi kaman sa kalimatan niya na iyo marata katiro. Yun yung kitya. Kay gupon gyud mo tawata. Amia kaswa sa marata katiro. Adi penmablag ko ay mananian na keswa anian na keswa iyan na so pamigiran wata sukat wata na kebinasa. Adu niyan sumuriya tawta. Di sana niya mananian na kay mulangan tanong si mga muriya tawta. Mangawri pun Allah subhanahu wa ta'ala. Yalui sa ayat. Yalui sa Quran. Atigu Allah wa'ashiruhun abiyalui sa Quran. Atigu Allah wa'mur ahlaka bis salati wastabir 'alaiha. Bidaru Allah subhanahu wa ta'ala na subuun ka o pamilyang ka suka sembayak na sebersiran sa iyong pagdahiran ng ikabili ka. Sebersiran sa iyong butuan at iyong kailan. Baik. Biglang niya kasubat. Giyang buto ay manan yan na kapindawatan si ko mga muriyatautan, si ko pabiliyatan, si ko ay manan yan na mga zuriyatan na ay pinakamapya pinakamala ito dito ukiran na makaliliw sa giyang buto akhlak na giyang buto asimba. So simba-simba pa. Ngayon ito, kay susambayang na sa tao, asyap niyan, susambayang yan. Isyap yan, ay manan yan na isubuy ang pamilya niya na diyan po ito sambayang, diyan po ito pamilya na turunan siya na mapia. Diyan po ito pamilya na pangapia sa manan yan na pauyang-yugiran na susambayang, na kaniyan sa manan yan na separ sa marata. Susambayang nas kanian separ sa pia makasisingay. Nagupunggian ko to pamilya. Ada bom sembayang na yapes ko pamilya na kebina-bina sa agian ko to masusuliran. Kay luto na turu na mapia. Susambayang mangori pen Allah na isaanan na miya kapia-pia ay mananian na kunabamiya kapia-pia kataran pi ana kunabamata kataran pi ka wajib abi subutan wanan ko pamilya tanu. Kenapa musi ko pamilya tanu ay mana nasir kami semua. Kailangan na misubukan ang kung ginawang kagiyang na nasambayan. Nangori pun Allah subhanahu wa ta'ala. Datarian nasirkan wa mga baik.
padahal niya aloy sa hadis. At tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam, ila sallatil mar'atu khamsaha wa samat syahraha wa hassanat farjaha wa ata'at zawjaha qila laha udkhulil jannah min ayyi abwabil jannah syi'ti. Antunay tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam higiraman utuwa subai sa katawabai nang galabakan niyan so 5 waktu niya. Galabakan niyan so 5 waktu niya. Nagupuasa sa giyang kutwa bulan na Ramadan. Nagusiyap niya na giyang kutayamanan niyan na marwan niya. Giyang kutayamanan niyan na kahiyan niya. Paratian niyan so karuman niya. Paratian niyan so karuman niya. Na teroon sa giyang kutwa bai asul ka ko surga sad sa kabay akasuldan ka ko mga petaw. Yan subay. Inuskan ang mga bay. Ano bagyo sa bay so kwasan niyo. Maparatian niyo sa mga karuman niyo napakasuldan mo. Ini tila betul kan napakasuldan mo ko surga. Nas kami niya mga dato. As kami ang mga dato na ipagisir kami apa ganay na suinaan. Ikano ipagisir kami na sa mga babayan. Ikaw tunay pag-isyo kami na sa mga karuman. Karuman. So, karuman. Ikapat ay pag-isyo kami na sa mga bata niya mga bayi. Pag-isyo kami na. Sige ka pumukom, mas kano, napaganay pag-isyo na sa karuman ka. Kayo rin panuwag mo. Antunay kayo liya ka po karuman ka. Antunay amalia, miyaswat akaw. Antunay ukitiyar ka, miyaswat akaw. Na hindi ka tiro karuman ka sa alungan na mo. Miyaswat ako. Ya Allah, naasar man ba na paumanandar ka. Hindi subi sa bawah. Hindi di pusa. Ay tiro. Suligan mo sulit. Witness kami ang mga mama. Mga dato. Ay di ka pa ako mambisa alungan na mo. Ipag-isir kami so. Hinaan. Ipag-isir kami so. Babayan. Minisubuyo kiran so kasapong sa aura. Inus ka naman mo mga bay. Nakalimo kami niyo. Kapili kami niyo. Kapili niyo sa mga emanan niyan ng mga karumani. Sa emanan niyan ng mga agarini. Sa emanan niyan ng mga amayo. Ngayon to, kasad sa liga di manggalubog akaribatan na makapuporsinto na yun po pamilya ka mga dito. Nautito agyan po ito, babaya kakiran. Ganun ba ka inisulong ng Islam? Kaya tito love. Ayat titu babaya, tak kenapa babaya ke dunia, ayat titu babaya, babaya sa mana mori, kami lidas kaso kami yang kada tu, si kuai mana ni nakapuni dia saja kuat, tidak berkawan. Mori tu Allah Subhanahu Wa Taala, tibu Allah Subhanahu Wa Taala sa Quran, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Hai sekarang tibu Allah yang marakia, lidas niyo suginawa niyo, nagusto pamilya niyo, si kuai mana niya na narakajan. Lidas niyo sirat na mangori pun Allah Subhanahu Wa Taala. Inutan upya bagus saya gian kaya kapu pamilya. Kay sabab sa gian kaya kapu pamilya na simiding buat soya mana niyan na mga pagtaw kuingit. Na igiraman uto gian kuto pamilya na mabibinasa suin. Na igira sa mga pamilya na tetagupya manggugyang kutwa ini. Na ayakap tegumpia agyang kutwa pamilya na diiran laliman sa mga ginawa. Ato na itigo Allah sa hadis al-Qudsi. Inna Allah harrama ala nafsihi al-dhulm wa harrama ala ibadihi al-dhulm. Mata-mata na Allah na piyakaharam yan sa ginawa ng sukat lalalim, na piyakaharam yan ng mga kaadniyan ng basiran lalalim. Agyang kutwa ay manan yan na kaplalalim. Nabaya buah kaplalalim na lalim na suplika di pagsa kaplalalim na liya di makaginawang ka. Yang kutua kaplaliman ka kung ginawang ka, ay panubang ka liya di magiyang kutua pamilyang ka, ay panubang liya di magiyang kutua sala ka wataw, na padanan sa yamanan yan na pihak kaharam mo Allah. Nagupong kaplalalim na sulyali makana panganiya na yamanan yan na suting na biya kanakan niyo so panganiyo niya na din. Amay kaya dia ni maka nagiginawang ka. Mangorit Allah Subhanahu Wa Taala
Dia ka iya kapagitaw tanu sa dunia. Na niya kagagaan titu bumagaan. Nagudi mo kete, kaya mo idet tanu sinapakatiyagan. Sumaga to sa rabu. Pero idedagay man to nagidamang ka na may musika. Dia po to maga to sa rabu na niya titip no to kaya kali lider ka tanu na 60 70. Ay barat idedagay man to na 60 na may musika sa 60 sa 60. Pire lang po, 10 ragu. Nakay sigurado ka 10 ragu na mauyag gapan. Di. Sigurado tanu mauyag tanu pan after 10 years. Di. Ay man to na man tanu makat sa Facebook na miya tay dewa pat inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ibarat ko tuna sa sikulan karina inyus kaniya. Dito kumada ka na po tay. Adi tulo-tulo. Nakay do tanu katawi o tanu niya mananian na may exempted. Di become exempted. Maapag tanu ron din. Okay. Di tanong katawan man ito na amasa. Kung tanong ko Allah, na mau matano o kapatay, nasa katano, na makagbabay